At okay na di ba? Bulit di ba? Han, okay na di ba? Okay na eh. Naman to. Liptis na kahapon? Ha? Liptis na kahapon. Amo tong ikaw ni pagasan ni Berto. Pagasan. Bakit si Berto ka bubong? Ako yung pagasan to ya. Okay. Puno ang kuwan. Yawa na mo agas. Ano? Mo niya ang trabaho ng Kisno. Magkuhan ta. Magbulit-bulit aning pedestal. Baka, baka kanding baka. Baka kanding mo baka. Ato ning silanan. Anong di siya malirog ba? Ato silanan kay copyright atong sounds niya. Ano pa sounds guys? Pinter Granda guys. Pinter Granda ba? Ano Finger guys, finger. Ba asam sih. Sabun dari kinamay lang, ayos na. Now.
lagi. So hold me. Binaklas na sa taga-glass. Yari naman. Ano naman taga-glass? Ito na, kulisan. Asa na yung palitan nila? Ha? Paliwan na. Dire. Ano nila nagpaklas? Dire. Dali. O, saan naman nila balikan daw? Ang buka. Ang ina nag-vlog. Patingin niya ako ng piningger mo. Finger ba kayo? Sus, piningger pa more. Pati dali o, pinipinger o. Ang paman. What, agad? Sa? Finger ba Pinaklas naklas? nila eh. Oo, ilan ang ibang class? Pati ang toilet ha, pinggiran. Sa taas po. Barang ilan po kayo baklas ito? Ay, ako na picture niya, ay baklas. Si Danny, visit, hindi, hultan ninyo ah. Paabot na kay Danny karon. Patay niya, ito ka uli yan eh. Hindi. Anak. Ano nanay yan? Ako pa paabot ko eh. You're everything to me. Magpapatiray, kalitaan ng music. Ano guys? Kalitaan ng music guys. Babaw! Di finger. Kuha na yung anak. Han. Nah, itu dia. Nama dia.
So, okay na guys, no? Music ba? Uy. So, kanina guys, ako nagtao na guys. Pagkaman ng tao, siyempre atong nagsilan-silano ng mga kilig. Kaya niyo, silano mo eh. Ito. Napati ka ng baul. Silano pa rin na to. Oh, Ito. narito sa karton. Ha? Karton ba? Katong na yung mga kuwan. Aba, sige na. Ang takot, ano may nandito? Ay, no, ano? Mga tao niya. Mamay ko sa ito. Video. Pero, wait, ewan. Wala din. Ano bang buhay dito? Wala din. Nalagay ko. So, magkuhan sa tagres. Tagres. Kani ato ang kalakiho. Kirain kita nih. Musik pamor. Kirain. Ang trabaho ng supling ay
Take my troubles, that's what you do. Nagon. So, dito kasi lang guys. Kaya basta pa. Basta sa tubig. So, dito na. Kaya di mo pilit ang silang basta-basta. Asal tayo sunod na eh. Wala. Wala. Sunod na itong taon. Yes, no? No? Anak. Alright. Apa nagtarong suga guys? Suga. Kumusta ka, Juan? Kasama na yung mga shower head. Dito taot. Ah, Shower head ba? asawa na yan, pagkatan ko na tapos sinaot balik. Ano yung kasama ni? Hindi na taot. Ano? Tigilan na lang, atas ka pakitaan, makakala. Kasama si Ones. Ha? Ano ka? Iwas ako eh. Sa mga bawal na ito tinangtang guys nga gilisda na to og bag-o. Balik duha ka bawal. So ato na to ang CR nga bag-o na kung gitauran karon nga bawal. Uga na bakang sitting. Ang sitting sa CR. Ano guys, oh? Hindi siya nung suga guys, murag hapit ko kabay sa kurinti. Ano yung siga, hinay kayo. So, mo ni atong itaod guys. Wala siya kaabot din eh. Mangilahanan siya buwan. Kahoy. Makaabot kay ang bangag dire. Alanganin. Idipig dire ang bangag dire ha di maigo. Munang dako kay siya luwang. Kay ang permirong bawla ni dako. Ya, news de gamay ron. Mao ni tabo niya. Stingan be. Huwag mo plus bagay. Plus, wait. Anong kilid masing leaking we. Wala we. Ang basti tayo eh. So, morning Silvan's quarter guys. Okay. Ano ito dali? Morning
mga balay sa Serban Squatter. Serban Squatter. Ang tag-serve kay taga-squatter. Muna, Serban Squatter. Okay, kung ano kayo? May sungay ba? Ano rin. May sungay. Ay, sungay ay na. Sungay. May sungay ba? Wala na sad. Why katapusan uwan? Napay tayo so. Nagbaklas ra. Ato pa lang retiro nun. Butangan pa siya pa. Adhesive. Tustos na tustos. Ay, Ah! wala pa ba? Ha? Masters, wala pa ba tissue holder? Ang Masters ka din. Mr. Bedroom? Dito? Ano eh, buta na akong tissue din. Tissue holder na. Oh. Shower head na lang ato. Asan niya yung shower head na to? Rolling? Nga, madihadaghan mo ni. Kani? Asan na sa masters na lang? Kala? Kani. Ato na. Mauram niya ang gesto nga. Kani? Kana sa kids. Oh, kids. Kani sa tunga ni. Asan ito nga? Kanin? Kani, parehara man sila. Sa tunga ug dito sa masters. Masters parehas lang? Oh, parehas sila. Kanin nga, wait ako doon. Ang katawo sa imong hugasan, diri man to. Dito di uy. Wala, uy. Wala rin diri no. Ay, kuan di ay. Asan? Asa man to? Ay, ang daan man ni, ang usa. Wala mo na. O kani may daan. Asan pang original? May bangag kani, may bangag kuwangan og kuan diri oh. Kana may kuan bag-o. Amo na sa masters ha? Oh, masters. Oh. Masters bedroom na. Barado mo na. Kuan lagi na. Tapos loko na nagtukog bang yung kuan, di dagom. Sige. Asin-asin mangguna siya god. So nag-repair na sila sa kuan. Dituhan yung masters bedroom. Masters bedroom. Sino na ideo? Ha? Loh. Hindi mo eh. Diyan sa ginay. Kapag dito tuloy. Bakit lagi? Madili eh. Madali lang. Sino na dila? Madali lang. Semua nagabat rin eh. Awan na dila, di ako dito na. Diyan na ideo? Yan, Robert? Ano madali ba tayo? Ha? Ay, abot na diya.
Ay, magtakot ta sa drain. Ha? Ano to? Ano tanan? Kuha na ako. Kuha ako nun eh. Ipuli na. Ayaw. Sulog na rin eh. Pan ba na? Umuarang. Yung sakar. Iba ya thread. Kamurado. Kuha lagi na. Nang naay mga asin-asin ba? Nga ungot bitaw? Mamay kasagaran na agad. Tigamit ko ni asin ito. Tali. Ang model suka. Tali, ipi ba? Nari suka di ay. Nari kuha ni magsuka. Hmm? Luman. Diba? Para magbuhol, bili ng suka. Mali na. Ay, nasuka sa katmon. So, mo ni diri guys, no? Taon sa diri sa dire. Kumba ning drain. Kuha na kupog. Duha ba din ni ay. Usara na palit. Pagkaswerte. Engineer, duha mo dito. Ha? Duha. Duha ka drain. Hindi, nagpalit na sa faucet. May apil na i-trap. Aw, isla no pusit sa. Antay na na. Tawag ka to sa. Importante, balik dito, ano mo? Kani. Duha mo din ni. Oo, kato na, in-order na ako to. May apil na sa batang trap. Aw kani sa ni. Ano na wala ito magamit ito hindi umiyak. Ani, may kasama, yung papel na ani. Pinakabuong ani ito, isa lang. Ano duha ni? Ang pitrap niya, pila. May pitrap pa sa lagi, pwede pa na magamit. Pwede ba na magamit ang pitrap, dili? Makataw sa akin, lukmok ang diri. Ani, why man yung nasiligan mo? Ang gikuan siguro ni Birto la. Kuha si Berto ng isa. Kay mo ni nagkuan. Kani, dili mo na matangtang. Tanggal ay. Dili na nagdala ng chilyo. Tangtang na niyo. Kaya ato lunis, mamnid ka na lunis. Wala na buha ato dali. Drain. Bisda na rin. So kanay dili na siya taod naman. Dili na na. Antayin din ako na niya. Antayin na to ng duwa. Iskiso na eh. Kisa na eh. Sabon man ni bili. Ari pag ito. Ito, ibalik to sa symbol. Tinlo naman to. Balik na lang dito. Ano sa? Oo. Ato dito sa iyong dalong. Kaya ako ginumungan. So ito na yun. Di pa ipakuan kay naday kuan. Ang gripo na ipakapin nga drain. Baka malimpyo na tali. Yung mga
suprak diri nga pilit-pilit. Diha. So, magkuha ko og ano to? Pang kiskis. Kis lang trabaho ron. Kis lang ra. Kis taya pa, taya. Ini trabaho na ron. Mga chill na trabaho ay baga meron. Hinigaban. Sa uti mahal hinigaban rin. Nanglagay siya og kutsilyo. Hindi siya mataod. Mga guys. Okay. Bahan ka buok. So, itong tinaod guys, mo ni. Bago-bago ni. Bago-bagong daan. Napay hapin. Ayan po yung paghilok sa lubot. Ano ni palis di. Sirit ko ni. Sirit yung taon nga. Taya-taya naman ni. Hindi yung gilukan ang lubotan niyo. So, atong baton ron, mag-kis-kis-kis lataan ng mga kuwan. May materialis. Kis-kisan tani mga kuwan diri. Kugan ba? Kugan nga namilit. Kita kugan nga namilit guys. Pasiga-suga may hayag. Nga. Mga kugan rin. Nang lang siya kuwaon rin.
Extend mo siya. Mantay ang kutsilyo eh. Dalahan ka sipol, wanga ka. So, kini guys, no? Balas din na ba? Shower head. Shoe soap rack. So, kung vlog guys, no? Muna mo taka-vlog kayo bisita sa trabaho. Pati ka na ito bisiha. Ayan. Hindi mo ka focus sa trabaho, at focus yung vlog kayo at kita. Ang vlog na ito ng sideline. Buhon nga yung kita, oh. Mahong na siya sideline. Ay, huwag may kita. Manang-manang sa ka-vlog-vlog. Kuba sa ko cellphone sa kamera. Ay gani kay kani nagamit pa ni nako siya kay mandar pa man mao lagi kay ipaungod sa power bank. Amo ni kamera oh. Power bank ko ungod sa power bank. Kay hindi mo siya mugana. Kay guba na magbateri. Mati kapalit. So mo nang kita ka vlog nag-stress sa baho. So mo nang kuan. Higda sa tre. Ni sakit madato ko yan ni no. Sus, bako lang in taon. Ano tanungan din madato, nga to lang mabuhi kan. Tawhay og mga katulog sa kadlaw, bati na. Nagkuwag-kuwan rin o. Arang yung tao niya. So mga na itong vlog guys no. Salamat guys naman pagtanaw diha o. Ay kalimod pag like and subscribe diha sa wako makasubscribe. Babay nyo tanan kay busy ko.